ang panginabuhi dili lumba. Daghan kaayo ang ma-pressure kay murag tanang tawo naglambo na unya kita hinay gihapon. Apan hinumdumi ang panginabuhi dili lumba. Ang importante dili kung kinsa ang una nakaabot kundili kung unsa ka kamatinud-anon sa imong paningkamot. Kung gamay pa ang imong sweldo pagkat-on sa pagtipig, kung naa kay negosyo, ampingi ang imong mga customer. Kung mangita kapag trabaho, ayaw undang sa pagpangita. Ang gamay nga lihok nga buhaton nimo karong adlaw mahimong dako nga resulta sa mga umaabot. Leksyon: ayaw ikumpara ang imong kinabuhi sa uban. Itandi ang imong kaugalingon sa imong kahimtang kagahapon kung kinsa ka. Mao ang tinuod nga kahimtang. So, inana guys, dili kay ang pagpanginabuhi lumba. Maningkamot lang hinay-hinay og ayaw pagtan-aw sa ubang tawo. Kung may negosyo ta, ginagmay, pero kanunay okay ra na guys. Magtipid ta ginagmay para mulambo ang kinabuhi. Kay ang expenses unlimited pero ang kita limited. So kinahanglan na maayon sa imong kinita ug ang imong kinita karon hinay-hinay pud ta sa expenses. Kana ang maayo nga pagabuhaton. Disiplina gihapon guys sa panga expenses. So hinumduman lang nato kanunay nga ang atong kinabuhi paghanap buhay, pagpangita og kwarta dili manggod na lumba. Moonay ibutang sa imong alimpatakan og dili sad nimo ikumpara ang imong kaugalingon sa ubang tao. Kundili na ikumpara ang imong kaugalingon sa kahimtang karon para klaro og tunay og tinuod nga kinabuhi nimo karon. Maayong hapon. Og ito guys yung aking kayamanan. Kuanto siya guys, taklobo. Yan. Ito guys, perfume to guys, dili to siya gold. Perfume yan guys, galing Saudi. Og kani siya pahumot, bukor. Humot kay na siya guys, humot. Mo ni akong kayamanan guys. Nagtipig-tipig ako everyday o di ay kwarta 5 pesos. 9 piso. So, kinahanglan guys. Ganyan. O, tipig-tipig pag may time. So, ayan guys. Ang ating content karon. Ang leksyon nga akong nakuha, ayaw ikumpara ang imong kinabuhi sa uban. Itandi ang imong kaugalingon sigun sa naaayon sa imong kahimtang. Mayong hapon kaninyong tanan.